Kay gustuhan ko diha kang Kristo maing adlaw na sab kanyang tanan dinha kini nasab si Rico Rivera o kini ang Lambda ang Catholic Forum. Makigambit na sab kaninyo mahitungod sa pagtulunan nga Katoliko. Ang atong gibasihan ini mao gihapon kato atong libro sa may Catholic faith. So dili pa kita magpadayon kung wala ka pa ka-subscribe. Please subscribe. Aron makabalo sa ikaw bisan sa ginagmay sa mga pagtulunan nga gikinahanglan sa atong pagtuo og relihiyon. O gyapon na lang sab ang bill aron mahibalo ka kung do na kitay bag-o nga i-upload. Atong hisgutan karon mahitungod nining adlaw nga ipagpapahulay mao ang adlawng Domingo sa atong mga Katoliko. Unsa ba ang gidili sa mga adlaw nga ipapahulay o sa mga adlaw nga iglilihi? Mga iglilihi sa Pilipinas, doon na lang kita'y tulo ka adlaw nga iglilihi. Ang December 8, Immaculada Conception, December 25, ang Pasko, ang Pitsa 1 sa Enero, ang Circumcision, ang pagtuli, ang pirmerong pagpaaga sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Unnecessary cerebral work. So man ang cerebral work. English man kini, atong basahon kini. Ato din kining isa-isa idea sa Bisaya. The people are hastening to church to obey the precept of hearing Mass. It is a mortal sin to fail to sanctify Sundays and holidays through our own fault. To keep these days holy, we must hear Mass, abstain from silver work, and devote the day to pious works. Sa ato pa di ay, usa ka mortal sin ang dili pagsimba sa adlawng Domingo o sa mga adlaw nga iglilihi kung sala nato. Sa ato pa bisag pwede ta mo adto nya wala ta mo adto mao kana ang mortal sin. Pwede nato himuon pero wala nato himua. Mortal sin dai kana. Tungod kay isa man gud kini sa mga kasuguan sa Ginoo. Isa sa mga 10 commandments ng kasuguan. What is forbidden by the third commandments of God? Kuno ang gidili sa ikatulo nga sugo sa Ginoo. Saban sab ang ikatulo nga sugo sa Ginoo daay. Ang ikatulo nga sugo sa Ginoo kanayon nga balaanon mo ang adlaw sa Ginoo o ang adlaw nga ipapahulay. Mao kana ang ikatulo nga sugo sa Ginoo. Kung imo ka ng supakon, sama raw sab nga parihara nga gisupak mo ang tanan. Kaya ang paglapas sa isa, paglapas man sa tanan. What is forbidden by the third commandment of God? By the third commandment of God, all unnecessary cerebral work on Sunday is forbidden. Sa ato pa di ay, ang gidili sa third commandment, ang tanan di ay nga dili kinahanglanon nga cerebral work, mga buluhaton. Diha sa Domingo gidili. So tanan nga maging buhaton diha sa Domingo gidili. Tanan cerebral work, unnecessary cerebral work. Ano sa man pud kining cerebral work? What is cerebral work? Cerebral work is that which requires labor of body rather than of mind. Ang cerebral work diay mao ang pagtrabaho nga ginamit ang kusog kaysa utok o parehas sa mga laborer o kanang sa mag-uuma. Mao kana ang cerebral work, mga unnecessary cerebral work na kinahanglang likayan sa adlaw nga igpapahulay. Cerebral work is that ordinarily performed by laborers. Ordinarily, mga laborers naghahimo na ini. Work in which the mind has the greater share such as reading, writing, teaching, drawing, studying, and music practice is not cerebral work and is not forbidden. Sa ato pa diay, ang pagbasa, ang pagsulat, ang pagtudlo, ang pag-drawing, ang pag-study, ang pagtuon, ang pag-practice, ang pag-ensayo sa kanta, dili di ay siya gidili. Pwede ra siyang buhaton sa adlaw nga Domingo.
Servile work performed on Sunday is not considered a grievous sin unless it is continued beyond 2 hours or become the cause of scandal or bad example. Sa ato pa di ay, maghimo ka og trabaho sa Domingo, dili kini kayo siya dautan, not so grievous. Dili siya considered nga hilabihan ka dautan kung dili siya mulapas og 2 ka oras. Pero sala gihapon. Servile work performed on Sunday is not considered a grievous sin unless it is continued beyond 2 hours or become the cause of scandal or bad example. Kung kini makahatag na iskandalo diha sa katilingban or dautan nga ehemplo para awaton sa uban ang imong gihimo, employers who force their employees to do unnecessary servile work on Sunday are responsible for the violation of the third commandment. So ang mga employers, ang dunay mga empleyado ng mga tao, kung ilang ipugos ang ilang mga tao sa pagpatrabaho sa adlang Domingo, sa mga adlang igpapahulay, doon na sila itulubagon. The trial of lawsuits and public buying and stealing are also forbidden. Catholics should make provision on Saturday for their food and other necessities of Sunday so that no store may be forced to keep open. Nasa ato pa di ay, kinahanglan nga magpreparar na kita diha sa Sabado. Karon din na kita kinahanglan nga magtrabaho pa diha sa adlaw nga Domingo. The non-observance of Sunday is often attended with material evils such as poverty and sickness. God is the God of nature as well as of the law. Nga sa ato pa day, kung dili ikaw magtuman sa Domingo, dili ikaw mag-observe sa pagpahulay sa adlaw Domingo, mahiagong gid ikaw diha sa kalibutanong kadautan. So man kini mga kalibutanong kadautan, mao kini ang such as poverty and sickness. Sa ato pa, kapobrehon o sakit mangkon hinuon mo kung dili ikaw mag-observe sa adlaw nga Domingo. Those who do not observe Sunday and keep working often lose their health and thereby sink deeper and deeper into poverty. Nga sa ato pa diay, kung dili ka magatuman sa adlaw nga Domingo, dili ka magapahulay niini, malagmit nga ikaw masakit or musamot hinuon ang imong kapobre kung dili ka magtuman niini. Material evils. When is servile work allowed on Sunday? Kano sa amon kuno gitugot ang servile works o ang mga trabaho nga diha sa Domingo? Servile work is allowed on Sunday when the honor of God, our own need, or that of our neighbors requires it. Kung nagasimba ka sa Ginoo or naghimo ka sa imong panginahanglan or ang panginahanglan sa imong silingan, gitugot day kini diha sa adlaw Domingo. Preparing a place for Holy Mass is a work for the honor of God and may be done even on Sunday. Kado pa day kung mag-prepare kita diha sa dapit sa paghimo sa Santa Misa, bisan diha sa Domingo, gitugot kini adlang Domingo. Work of daily necessity such as cooking, cleaning, and sweeping, and buying and selling of necessary food may be performed even on Sunday. Nga sa ato paday, ang inadlaw-adlaw nato nga mga gimbuhaton sa mga pananglit sa pagluto, paglimpyo, panilhig, o ang pagpalit o pagbaligya nga gikinahanglan ra og pagkaon rapod may be performed even on Sunday. Ug kinahanglan gini mo nga mo baligya ka o mo palit ka ana ang adlaw kung ikaw gigutom, gitugot ka na sa adlang Domingo. Sewing is not permitted. So ang pagpanahi wala kini gitugot. Kaya dili man kini siya kinahanglanon. Even servile work when necessary for one support for the common good or to prevent
serious financial loss is permitted on Sunday. Nga sa ato pa diay, kung gikinahanglan gikaayo nga mutabang ka para sa kaayuhan sa tanan, gitugot usab kana sa Domingo, or pag panalipod kay aron dili ka ma-bankrupt, gitugot usab sa Domingo. Pananglitan, kung nagkupras ka, nagbaha na kaayo, nagkusog ng ulan, padulong na ang baha, yang imong kupras, imong gibulad, dili lugar nimo kuhao na sa bisag Domingo. So kana mura na siya ang necessary for the common good or prevent serious financial loss. Nabutang kini siya diha sa kining to prevent serious financial loss. Kung mawala gid kini kanimo, paminaw nimo nga murag maanod gyud ang imong kupras tungod sa baha, pwede nimo kining kuhaon diha bisan adlaw nga Domingo. Farmers are allowed to care for their cattle and domestic animals and even to get in crops that otherwise might spoil. Amo niya akong giingon ganina. Nga kung basin mausik lang ang imong kaptangan o ang imong mga tanom, pwede kini nimong kuhaon sa adlaw nga Domingo. Our Lord does not desire man to suffer on account of Sunday, for he says, the Sabbath was made for man and not for the Sabbath. Nasado pa, ang adlaw ipapahulay, gihimo para sa tao, dili ang tao para sa adlaw ipapahulay. Kini makita sa Marcos 2:27. Servile work needed by our neighbor may be performed on Sunday. So ang pagtrabaho nga gikinahanglan pagtabang sa atong silingan gitugutan na sa adlaw Domingo. Those in charge of persons who are necessarily on duty on Sunday, such as policemen, foremen, soldiers, etc., are obliged to give them an opportunity to hear Mass, if not every Sunday, or at least as often as possible. Ang mga sundalo, ang taong nagdumala para sa kalinaw, sila obligadong magserbisyo bisan sa adlaw Domingo. Maong gitugutan silang magtrabaho sa adlaw Domingo. Sama sa akong gisangpit na sa unahan. Sunday is a day of rest. On Sunday, therefore, we are permitted to relax from our daily work in wholesome recreation. God blessed the seventh day and sanctified it, because it is He had rested from all His work. If God, who needed no rest, chose to stop His work of creation, we should imitate His divine example and rest after 6 days of labor. Ang Ginoo gani, nga Ginoo na siya, nga wala na siya magkinahanglan og pahulay, may pahulay man gani siya sa ikapitong adlaw. Human sa unom ka adlaw nga iyang paghimo sa kalibutan. Ato kuno kana himuon nga example, nga ehemplo aron sab kita mapahulay ug magsimba sa Ginoo, kay kini gibalaan man sa Ginoo aron nga siya pagasimbahon. When Sunday is desecrated by vice and unrestrained pleasure, we can expect by this loosening of morals and gradual dissolution of family ties and final disintegration of society. Kung imong lapason ang kasuguan diya sa adlaw Domingo, consequence niini mao nga wala na ang kaayo sa sosyudad. Ang pamilya dili na kaayo inana ang pagtinagdanay, dili na maayo ang pinagtinagdanay. Ang uban magsiningkahay na, halos di na magkita sa adlaw Domingo. So nga adlaw Domingo sa kini ka balaan nga alang sa Ginoo, kinahanglan nga tumanon ta kini. Ang pagsimba sa adlaw Domingo ug sa mga adlaw iglilihi, kinahanglan tumanon sa mga tanang mga tao nga nagtuo nga adunay kaluwasan. Pero ang mga tao nga magtuo nga adunay kaluwasan ug adunay kalag, wala na magahimo niini. Apan kita nga nagatuo nga adunay kalag,
nga dunay judgment nga mahitabo. Nagatuman kita niini. Kini na lang si Rico Rivera ug kini ang Lamdag Catholic Forum. Salamat, Ave Maria.